Ang barangay nga kaniadto gitawag og baryo. Mo'y giisip mga friends nga labing gamay nga local government unit sa nasod. Ang pangu sa barangay nga baryo ang tawag kaniadto gitawag ni og kabisa di barangay. Nga sa ato pa head of the barangay. Dayon gihimong teniente del barrio. Dayon sa pagpanglabay sa katuigan murag gi-promote ang ranggo o gihimo ng kapitan sa barangay. Hangtod sa miaging Oktubre 2023, dunay 42,046 ka barangay sa tibuok nasod. Ang barangay gipanguruhan sa kapitan ug duna siya'y 7 ka konsihal. Kaniadto nga ang pangos barangay gitawag pa og teniente del barrio, doon na siya kaabag nga gitawag og vice teniente del barrio. Doon ay vice ba? Vice captain, vice teniente del barrio nga. So diyang gihimo na nga kapitan angan sa pangulos barangay, wa na gibutang nga vice barangay captain. O niya ang kalainan kaniadto og karon kay halos way gusto nga mahimong opisyal sa barangay kaniadto, wa mo goy sweldo. Di mapareha karon. Pero karon friend, sus, paistilan, mag-away sa uban nga mga dapit, magpinatyanay kay mag-ilog kinsa ang mudaog ug mapili nga kapitan. Aron garbo nga sila na imong kapitan og ingon man dako sa honorarium. Kay nahibaw naman mo nga ang barangay usa ka local government unit sama ra usab ni lungsod, probinsya nga gipanguluhan og mayor o gobernador. LGU man gyapon na sila. Samtang gamay ra ang teritoryos barangay apan matud sa Department of Interior and Local Government kanang DILG nga ang mga kapitan sa barangay mas dako og gahom kung itandi ni mos mayor o gobernador. Tuo ka? Di. Bueno paminaw. Aron mo masayod. Sa mga lungsod, syudad o probinsya, ang mayor o ang gobernador dili malalis nga sila mo ay chief executive officer apan pangutana. Sila ba mo ay presiding officer sa city council, municipal council o sa gobernador? Sila ba ang presiding officer sa provincial board? Ang tubag dili. Sa mga syudad o lungsod, ang presiding officer sa ilang mga legislative body, mao man ang vice mayor, o ang probinsya, dili man gobernador, kundi ang vice governor, mo preside sa sesyon. Sa ato pa, limitado ang ilang power sa mayor o gobernador. Pero sa barangay, ang kapitan, mo'y executive officer. Siya sab mo'y mo preside kung magsisyon ang barangay council. Siya pagyud mo'y chairman sa lupong tagapamayapa, mga friend. Bueno, naghisgot naman gyud ta og lupong tagapamayapa. Unsa man ning lupon? Bueno, saysayan ta mo, friend. Kaniadtong 1978, atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, Papang Bongbong ba, gimugna niya ang Presidential Decree 1508 nga gitawag kaniadto og Barangay Justice System. Ang katuyuan mao nga ang mga sakop niini sa Barangay Justice System moabag sa barangay kapitan pagpatunhay sa kalinaw diya sa ilang barangay. Tuyo sa mga balaod nga maminusan ang mga panagsungi sa mga lumulupyos barangay aron nga di na magdasok ang mga kaso nga moabot dito sa korte sa hukmanan. Dihang ang Local Government Code gimugna kaniadtong 1991, ang mga lagda sa Barangay Justice System nga gitawag na karon og katarungang pambarangay gihimuan og kausaban. Unya gi-abolish ang Barangay Justice System, gipuli diha sa Local Government Code
ang katarungang pambarangay. So mao na diha ang gitawag og lupong tagapamayapa or lupon. Ubos sa lagda, ang usa ka barangay kinahanglang dunay labing menos na po kasakop sa lupon. Apan makahimo sab kini nga mokuha og hangtod sa 20 ka lupon. Depende sa iyang panginahanglan. Abang sakop sa lupon, way sweldo. Wa sab sila did-i nga mudawat og honorarium per dime kung ang barangay maka-afford paghatag o ang lungsod o syudad muhatag og tabang ngadto sa mga sakop sa lupon. Ang mga opisyal sa lungsod o syudad gitahasan sa pag-abag sa mga sakop sa lupon aron mahimo sila nga batid sa ilang mga trabaho nga mao ang paghusay sa mga kaso. Unsaon man pagpili ang lupon? Kinsa mo pili nila? Ang tubag sa maong mga pangutana, ang kapitan mo ay mopili kinsa ang iyang kuhaon nga mga sakop sa lupon. Unya, aprobahan lang ni sa barangay council. Kadto mga tao nga nagpuyo, nagtrabaho sa barangay nga dunay integridad, dunay panghuna-una nga dili mo laban og usalang kahabig, independent-minded, og wa gidisqualify sa balaod nga mahimong lupon, mahimong ikatudlo sila nga sakop sa lupong tagapamayapa. Ang mga sakop sa lupong tagapamayapa, gitahasan lang nga mga conciliators, tighusay aron nga ulion ang maayong kabubuton sa mga nagkasungi nga mga lumurupyo. Di sila sama sa usa ka huwis nga muhukom kung kinsa ang sad-an, kung kinsa ang nakahimog sa laod. Dunay managlahi nga klase nga paghusay o sa panagsungi diha sa mga lumulupyos barangay. Mao ni gitawag og mediation, conciliation, ug doon na say arbitration. Tulo. Ang mediation mo'y unang level sa paghusay nga ang barangay kapitan mo'y gitahasan nga maningkamot aron dili mo dako ang panagsungi sa mga lumulupyo sa iyang barangay. Ang ikaduha, gitawag ni conciliation nga ang mga muhusay sa kaso mao ang tulo ka sakop sa lupon nga pilion sa duha ka party nga nagkasungi og ingon makatong gireklamo aron mo'y muhusay sa ilang panagsungi. Kung dunay mopadangat og reklamo ngadto sa barangay kapitan batok sa iyang silingan o katagi lumulupyo sa barangay nga iyang gikasungi, iadto dayon kini sa barangay secretary sa kapitan. Pero ari usa ta sa isyu kon unsa man ang mga reklamo nga angay dawaton sa barangay aron husayon sa kapitan o sa mga sakop sa lupon kay dili ra batanan nga kaso mo'y angay husayon sa lupon kadang dunay jurisdiction ang lupon. Una, ang kapitan o mga sakop sa lupong tagapamayapa makahusay lang sa mga kaso nga ang silot nga mapahamtang sa akusado kung siya pananglit maabot sa korte o niya masilutan ang akusado, kinahanglang dili mo sobra sa 1 year imprisonment o ang multa kinahanglang dili mo labaw sa 5,000 pesos. Kung panalitan labaw na niya na ang silot, awa na labot ang lupon. Pangutana, di man ka muhukom ang lupon kung sadaan ba ang respondent nga gireklamo kay pag-come up raman ka og amicable settlement ang ilang katuyuan sa paghusay nganong naghisgot ka man og silot nga pagkapriso o multa. Ang tubag ni ini mao na ang gibasihan sa balaod kung unsa nga mga kaso ang mahandol sa lupon og sa kapitan. Kay dili tanang kaso nga mahimong husayon sa barangay mediators, barangay conciliators. Unsang kasuha pananglit ang pwedeng husayon sa lupon? Mga tanan magid mo. Moingon mo renborbe unsa man kasuha be. Number 1, alarm and scandals. Kay ang silot ni ini usa ka adlaw nga priso ngadto sa 30 ka adlaw. Kanang gitawag nila bag aresto minor. Dili kayo taas no? Niya kon multa hanto na sa kuan kini bang magamay ra gyapon. Ang paggamit og mga piki nga certificates kay usa ka buwan raman ang pagkapriso niya na madagi pa sa barangay. Niya paggamit og fictitious name
So, sa ato pasilutan ka, ha? Panalitan, magpaila ka, maingon ko nga, ako si Tiburcio Patalinghog. Niya, dili day nga nako niya, mangilad ka dito. Doble imong sa, nangilad ka pa, niya, may gamit kapag fictitious name, under kas barangay. Lain pa, paggamit og uniforme og insignia sa usa ka kompanya, ahinsya sa kagamanan nga dili ka sakop niini. Pananglitan, magsulob mo lupon. Ako nagsulob kog lupon kay miyembro man ko sa lupong tagapamayapa. Panalitan, magsulob kog uniformes police. Dakpan ako kay that is a violation of Article 179 sa Revised Penal Code. O kadang migamit kag kadang kuan ba uniforme nga dili ka sakop ba sa mao nga grupo. Lain pa, physical injuries in tumultuous affray. Kanang tumultuous affray kanang kumbate nga way kuno lapis yung bagay niya ang injury kinahanglan dili mo labaw sa less serious. Kay ang physical injury nga dunay jurisdiction ang mga lupon, ang barangay, kadto rang slight physical injury o ang less serious physical injuries. Katong serious mga higala nga makinahanglan kanabang at pag-atiman sa pasyente sobras unom ka buwan, wa na adto na sa korte ang maong kaso. Lain pa, trespassing kon pagsud sa gikural nga property nga wa kay pagtugot. Kana usayon gyapon sa barangay. Light threats kon pagpanghulga nga dili gid kay grabe. O mo na ana diha sa moingon ba bagong tanong karon nga ba. Pagpangawat apan depende sa kantidad nga gikawat kung dako na gani kayo ang kantidad idiretso na sa korte. Swindling o estafa kanang dili ka mo bayad, estafa man na niya pagpangilad. Wa pagbayad sa utang, ari gyapon na diri sa barangay. Muna nga usahay kami sa lupon, mo kayo nga may gamiton raman tani para collection of some of money, pagpanguligtas utang. Diya pa lain ay slander by deeds o intriguing against honor. Unsa man na? Kanang pagpakauwaw. Kanang libel. Pagpakauwaw ba? Wa pakauwawan ka. Inonday ka nga kuan, inonday ka nga oy burikat na burikat. Timan-i manghigala ha. Sa libel law, kung maingon ang tao bisan pag tinuod gina siya nga kana siya commercial sex worker unya imong pakauwawan maingon na siya kana siya babayan na burikat na di na siya kada bang cover nga mayon ka nagsulter mo kus tinuod dili ay gipakauwawan man nimo siya. Ang balaod sa libel mahigala nagkanayon nga truth is not a defense of libel. Mayon ka kawatan na siya gipakauwawan nimo kay nakonbikto siya sa pagpangawat igo gyapon kas libel. Muna magbantay ka kay amo man nag-studyhan may gala kami more than 30 years ko sa broadcast of print media kanang amo nag-studyhan unsay mga elements sa libel para dita maigo. Reckless imprudence may gala o daghan pa kay mga gagmay lang ayo na mga dagko king kaso. Ang lupong tagapamayapa dili mo dawat kon naglambigit og mga kaso nga kanabang nasakop na sa special laws sama nga ang usa ka asawa may reklamo sa iyang bana kay gikulata wa hatagig sustento ay di na madawat namo adto ka na i-refer sa mga sakop sa gender and development sa barangay kada banggad ba nga mo'y mo assister sa complainant aron nga ang kaso mapadangat ngadto sa DSWD kay kini naglambigit og kaso nga violence against women and children padanglit nga mga kaso nga gagmay ra tuod ang silot apan nadakpa naman ang naghimo sa laod sa pulis wa nay katungod niini ang mga sakop sa lupon og ang himuon niini ipasaka na lang ni diretso ngadto sa korte nganuman kay arrested in flagrante man ang suspect kada bang nadakpan sa paghimo sa krimen kun dili dayon pasakaan og kaso ang dinakpan mulapas na ang prescriptive period og mahimo pa nga mapasakaan og arbitrary detention ang nagdakop kung dili ni buhian. Ang ubang mga kaso nga dili mahusay sa barangay kadto mga nagkinahanglan og dinalian nga aksyon nga kung malangan ang makahatag og inhustisya sa usa ka party. Bueno, mubalik ta sa isyu kung dunay mo pasaka og reklamo sa barangay. Ang himuon sa barangay secretary nga mausab ang secretary sa lupon so taon usa niya kung doon na ba'y jurisdiction ang lupon sa gipasaka ni nga reklamo sa complainant. Sa ako na nga giingon, ang lupon makahusay lang sa mga kaso nga doon na sila'y jurisdiction.
Gawas niya ito mga kaso nga akong gibatbat kaninyo, doon na pa'y ubang basihan nga makahandol ang lupon sa mga kaso. Gilatid sa katarungang pambarangay law nga ang mga dispute, kanang panagsungi ba, nga mahusay sa lupon, kadto lang nga mga complainant o ang gireklamo, pareho nga nagpuyo sa susa mga barangay. Panalitan, usara sa kalang barangay lang po yan, Capitol Site, o barangay Apas. O, pananglit kon ang mireklamo taga barangay Apas. O niya, ang gireklamo niya taga barangay Apas Rasab, nga nagpuyo sa laing sityo, pwede na sa lupon. Kay ang duha ka parties, ang complainant o ang gireklamo, nagpuyo man sa susama nga barangay, siyudad. Gilatid man gud sa balaod nga kinahabang the parties of a dispute that will be brought to lupon for mediation, conciliation, are residing in the same barangay or either different barangays but situated in the same municipality or city. O, yung na ba? Sa ato pa, kung managlahi sila og lugar nga gipuy-an, apan ang ilang mga barangay anaara mahimutang sa susama nga lungsod o siyudad, pwede ra kini nga mahusay sa lupon. Apan adto kini husayon sa dapit diin nagpuyo ang gireklamo, ang respondent. Klaro ba? So panaglitan, ang taga-barangay Apas, Cebu City. O, ato ginabutang ang Cebu City karong katong mga naminaw ron nga dili masuytog asa ding Apas makasabot. Ha? Usbon ako, panalitan taga-barangay Apas, Cebu City, dunay reklamo sa taga Guadalupe kay giutangan siya og wa gibubayad. Ang Guadalupe sakop gyapon Cebu City. Ang taga-Apas adto mo pasakag reklamo sa barangay Guadalupe. Kay tuwa man nigpuyo dito ang iyang gireklamo. Pero kung ang taga-barangay Apas, Cebu City, nagpautang og taga-Bulacau, Talisay, unya wa siya bayari, di kini mahimong isangat sa lupon ang reklamo. Kay ang respondent o ang complainant wa man magpuyo sa susama nga LGU, lungsod o siyudad. Kuha ba ninyo? Kay ang Talisay o ang Cebu City, different local government unit. So pananglit, dunay taga-Labangon nga nagtrabaho sa usa ka mall diya sa North Reclamation Area, kanang SM. Unya, nagkalali sila ug ang kauban niya sa trabaho nga taga Lahog, gisumbag siya. Asa man ipasakang kaso. Timan ang kanabang taga Labangon o niya taga Lahog. O, ang Labangon ug Lahog situated in the same city, Cebu City. O niya, dito nahitabo ang pagpanumbag sa sud sa working area nila. Pareho sila nga nagtrabaho. O muna nga, miingon din, doon ay miingon dahil nga, kay tagalahog man ang nanumbag, adto sa lahog ipasaka ang reklamo, ang tubag, dili sa lahog. Miingon mo, ano man? Kay ang duha ka pares o parties mga igala, nagpuyo man sa managlahi nga barangay, dinhi sa Cebu City, so pwede ra sila mahusay sa lupon. Apan, anhi din himusod ang workplace. Kung hain ang barangay mahimutang ang mall nga gitrabahoan sa duha ka protagonista, adto dito husaya sa lupon ang dispute. Sabtan ba? O naglibog mo? Naibaw ko nga doon na pa'y mga sakop sa lupon nga wa kaayo makasabot ni ini. Kanang workplace venue. Kaya dito man, pareho sila nga empleyado dito sa SM. Nga nagsumbag dito, nagkaaway, o adto sa ato pamuso diha ang workplace venue. Kung asa man dapit may mutang ang ilang gitrabahoan, adto dito husaya ang kaso. Muna workplace venue. Na may school venue po gani, karon ato nisgutan na. Pero kung ang duha ka trabahador, ibutanta, lumulupyo pa sila sa Talisay, ang usa. Unya, ang usa, taga Mandawi. Niya, nagtrabaho sila sa SM. Why jurisdiction ang lupo ni ana? Ang kaso, diretso na nga isangat ngadto sa Fiskaliya. Kaya ang Mandawi o ang Talisay, di man sama nga LGU. Di man sama nga local government unit. Di apay lain ay, ang pagpangulata na hitabo sa tunghaan. Eskwelahan ba? Ang usa ka taga-ermita nga nagtungha sa usa ka universidad di Eskolon, Pananglitan,
O niya, ang kulon, sakop pa ni sa barangay Parian. Unya, gikulata ang taga-ermita sa kauban niyang estudyante nga taga-Pardo. Apan nag-eskwela gihapon sa Maong Tunghaan, asa man husayang kaso be. Tabagan ninyo. Ang ermita, ang Parian, sakop sa Cebu City. O, unya, taga-Pardo, ang kinibang nangulata, Cebu City gihapon, asa man husaya. Ang tubag, kung asa mahimutang ang tunghaan, muli akong ingon yung school venue. Adto husaya ang kaso. Kay ang duha ka protagonista, pareho man nga estudyante sa maong eskwelahan. Apan lahi ang mahitabo. Pananglit, ang taga-ermita gikulata sud sa tunghaan og ang nagkulata dili estudyante. Ati man niya, dili estudyante. Maguwang sa iyang classmate nga taga-Pasil. Ang kaso adto isangat sa Pasil. Sa dapit diin magpuyo ang respondent. Kay di man estudyante ang nanumbag. Sa school venue, friends, kinahanglan nga ang nanumbag o ang gisumbag pareho nga estudyante. Pareho sa itong work venue. Kinahanglan pareho sila nga nagtrabaho aron adto sa venue kung asa mahimutang ang eskwelahan o ang workplace mahimutang adto dito i-file ang kaso. Kung ang panagbingkil nagumikan sa Utlanan Siyota, matod sa balaod nga ang paghusay sa lupon adto gyud sa barangay nga nahimutangan sa mas dako nga parte sa yuta nga gikagubdan. Pero timan nga kinahanglang nga kinahanglang ang both parties nagpuyo sa samang lungsod o syudad. Kung ang mireklamo taga Mandawi unya ang gireklamo taga Cebu City, why jurisdiction ang lupon? Diretso na mo sa piskalya pag-file sa inyong kaso. Sa mga kaso nga dunay jurisdiction ang lupon, ang Korte Suprema mimando sa mga hukmanan nga dili dawaton ang kaso kung way certification to file action gikan sa barangay. Nga nagpasabot nga mihimo ang barangay og paningkamot ba nga makabuot gid unta ang amicable settlement pero wa gyud magmalampuson. So muna mga friends, atong pasabot ninyo. Inikadawat sa sekretary sa lupon sa reklamo, inikaugma, padadaan dayon niya og sumon nga pirmados kapitan ang tao nga gireklamo dito sa barangay. Padadaan niya og notice of hearing sab ang complainant aron nga mag-atubang sila og mahusay sa kapitan ang ilang panagbingkil. Alang sa mga sekretary sa lupon, timan ang sumon i-issue lang ngadto sa respondent. Ang complainant mahigala ang i-issue notice of hearing. Ang ipada kanto kanila. Unya, kung doon na mo'y witness nga ipatawag, ang ipada sa witness ang form nga supbuena. Ay mo sipiat mo, ay mo sipiat. Ang timan ang respondent ang inyong ipada nga form kining mao na siya nga sumon. Unya, notice of hearing sa complainant o ingon man supuy na sa witness. Ang mupirma niini ang kapitan kung anaa sa mediation level. Pero kung naa na gani sa conciliation, mahigala, ang chairman sa pangkat ng tagapagkasundo mo'y mupirma o ang sekretary. 15 ka adlaw ra ang gihatag nga tagal sa balaod nga ang usa ka panagsungi nga himuan og mediation proceedings ana sa barangay kapitan kinahanglan mahumana. Kung dili ka di masolve sa 15 ka adlaw, ang kapitan mahigala diha-diha magmugna siya pangkat 3 lupon ang membro niini. Kinahanglan nga ang mga sakop sa pangkat kauyunan sa duha ka parties. Aron way mo ingon nga do naman toy bias man ang usa. Ato kinahanglan nga magka-agree gid sila duha nga ang tulo ka lupon mo'y mohusay sa ilang kaso. Ang balaod naglatid nga ang kapitan gyud maoy muhiring og muhimo sa mediation. Apan pastilan. Kung kini tumanon, friends, kamo mga lupo na minaw ron, mga kapitan, mahurot ang oras sa kapitan. Wa nay lain sila mahimo. Kana ra gyud paghiring kay tinaghan ang mga kaso, labi na diri sa urban barangay. So wa ilatid sa kipilo kanang katarungan pambarangay law nga ang mga konsihal sa barangay mahimong tahasan pagkondak sa mediation. Apan dunay lagda nga naa sa local government code nga nagkanayon.
the barangay councilmen, kay councilmen man mo itawag, dili man councilor sa barangay, the barangay councilmen may assess the punong barangay of their duties and responsibilities related to peace and order. Kaya ang trabaho sa pag-mediate sa mga panagsungi sa mga lumulupyo, kabahin man sa pagpatunhay sa kahusay o kalinaw, maisip nga nasubay ni sa gilatid sa local government code. Bisan og wa kini ilatid di sa katarungan pambarangay law nga ang mga konsehal makahimo pag-mediate. Pero mo nay usa di sa uban nga mga barangay diri sa ato doon ako gipangutana. Nga ang lupon sila mo ay mo mediate oy kuha na sayop na. Ang usar ba niya na mahigala no panalitan doon ay mistake, error sa inyong kamo mo mediate, so what to say effect. Unya unsa may naimutang niya na ang prescriptive period pag file niya mo file siya mo hunong mo to ang kanang prescriptive niya period no nga 60 days kung ang kanabang kuan mo prescribe ang kaso dili mo hunong kay sayop man ang proceedings. Muna timanin ninyo ang pangkat manghigala ang kining atong balikon nga ang kinibang mga lupon way labot sa mediation way labot unya unsa man kuno kalainan matupad sa uban nga unsa may kalainan sa mediation conciliation. Ang tinuod pareho ra gyud na ang katuyuan ug ang pamaagi sa mediation ug conciliation. Ang nakalahi lang kay ang mediation ang kapitan mo ay nagduma og sa conciliation ang tulo ka sakop sa lupon mo ay nagduma. Ang tulo ka sakop sa lupon na chairman mo pili mo elect sila kisa chairman niya dayon sekretary og miyembro. Ang sekretary mo suwat sa kanang proceedings. Ang pangkat mo padagi hapon og mga sumon, notice of hearing ngadto sa kanabang complainant, sumon sa respondent og supoy na para sa witness. Pero friend pastilan, ang nakapait kung dili tahuron sa respondent ang ipasaka kanilang reklamo, wa gyoy mahitabo nga hearing. Muna nga kami sa lupon mapugos mi pag-issue lang og certificate to file action. Kung sa korte ang huwis makahimog pag-contempt, maka-issue og bench warrant aron dakpon ang dili motunga sa hearing sa kaso, ang lupon wa nining maong power. Igo ra gilatid sa balaod nga mahimong ang lupon mo file og petition sa korte aron i-cite og indirect contempt ang respondent o kadtong wa motunga sa hearing. Pero pastilan, perting hasula na mga friend ay. Ang laing mahimo sa lupon nga gilatid sa balaod mao ang pag-issue og certificate to bar action. Unsa man ni? Aron nga kon ang respondent katong wa motunga sa hearing mubawas gani siya pagkiha sa mireklamo niya di kini duwaton sa barangay. Kay gibar naman siya kay husayon ka di ka mo atubang. Nya karon mo file kag bawas. Sumatod sa DILG nga gibana nila nga matag kaso nga mahatagan og amicable settlement sa barangay og dili na makaabot sa korte, ang kagamahanan makadaginot og 9,500 pesos kada kaso. Pero diris nakbay sugbo kaniadtong 2022 miabot yun og 6,231 ka kaso ang nasangat sa lupon og 3,425 ka kaso ang nasitol ra sa barangay. Sa ato pa, daghan ang wa masitol di no? Stila kay di magud malikayan friend na may uban nga di lagi mo tunga sa hearing, nasa uban nga magkaatubang pero moingon gyud ang complainant nga sir, isuhi lang kog CFA sir kay certificate of file action kay adto file gi kog kaso sa korte. Among ganing inon nga lisod ra ba kayo pag file og kaso sa korte kay naay filing fee. Muna nga nilisod pag ikay basta lisura gyud. Abi niya pagka 2023 last year miabot og 5,600 ka kaso ang nasangat sa mga sakop sa lupon gikan sa 80 ka barangay sa Cebu City niya out of 5,600 3,310 ang nahimuan og amicable settlement. Daghan gyapon wa mga settle, mga almost half. So sa ato pa sa duha ka tuig 2022 ug 2023
11,831 ka kaso ang miabot sa lupon sa Cebu City ug ang nasitol 6,735. Sa kalungsuran rin Sugbo, sa mga syudad nga under sa DILG Provincial Office, kaya ato man kuhaan sab sila og data. Miabot og 19,989. Hapit gamay lagi kuha mo 20,000 ka kaso ang nadawat sa kabarangayan sa probinsya. So sa mao nga gidaghanon 15,595. Sa ato pa murag 1/3 ang malampuson nga nasitol sa mga sakop sa lupon o sa mga barangay kapitan. 3/4 sa probinsya. So tungod niini, gibana-bana nga miabot og 148 million pesos ang na-save sa kagamanan sa probinsya Sugbo. Kay ang maong mga kaso wa naman moabot sa hukmanan. Dire sa dakbayn sa Sugbo, gibana-bana nga miabot lang og 63 million pesos ang na-save sa kagamahanan kay daghang kaso miabot gyud sa korte. So mo na mahigala. Maayo unta og pinaagi sa atong programa karon akong natabangan paghatag og kahibaw kadtong mga complainant kung mo-file mo kaso nga unsay inyong buhaton og ngadto sa mga sakop sa lupon nga dili pa kayo bansay sa ilang trabaho og niadto mga lumulupyo nga akong giingon ninyo dunay reklamo nga kanabang magduha-duha saom na to di pag-file adto lang mo dito sa opisina sa lupon. Niya ang mga sakop kauban ako nga lupon sa barangay diri sa Dakbay sa Sugbo ug sa uban ng mga dapit kinahanglan nga magbasa-basa mo. Pareha niyo ako mediation in the katarungan pambarangay system handbook karaan under pa sa 1508 ang bag-o ni Attorney Ayan Kenneth Lucero, jurisdictional and procedural aspect sa yadi pay katarungan pambarangay training mo nang akong mga libro may gala nga pirmi na ko ang gibasa bisag makabasa nako ako na siyang gibasa para to refresh sa mga provisions diri sa atong una kay lisod kay kon maghusay ta unya masipyat ta mga higala makahimo tag sayop kay akong giingon nga kon masayop ra ka dili na siya ma-counted nga mo stop ang prescriptive period may gala maalkansin taon ang complainant.